Matahong gawa lay sama ang langit, puloy anan nga wala pa'y nakahubit. Sa kanunay nagahandong kining kalag, nga mo balik man ang dugay kuna nagitagad. Si Jesus mo balik na gayon, ang panahon nagpaila na kinimatod, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. Sa langit ba mauli na kitang tanan? Masakit ang sugilanon sa pinili, bisan ang imong isuon magabudhi. Apan salik lang sa sanga dili pakyasun, bisan mamatay adunay kinabuhi dayon. Si Jesus mo balik na ang panahon nagpailanakin ni matun, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. O sa langit ba mauli na kita? Pinili na ang damdang si Jesus mo balik na gayon, ang panahon at pailanakin ni matun, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. Kung sa langit ba mauli na kita, sa Jesus mo baling na gayon, ang panahon na pailanakin ni matun, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. Sa langit ba mauli na kitang tanan? Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. Ug sa langit ba mauli na kitang tanan? Sa langit mamauli na kitang tanan. Things worked for our good,
Though sometimes we don't see how they could, struggles that break our hearts in two sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just don't see Him, remember you're never alone. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't raise His hand, trust His heart. Trust His heart. We see the master plan, and He holds our future His hands. So don't live as those who have no hope. All our hope is found in Him. We see the present clearly, but He sees the first and the last. Like a tapestry, He's weaving you and me to someday be just like Him. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't raise His hand, trust His heart. He alone is faithful and true. He alone knows what is best for you. Ooh. Ooh. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't raise His hand, trust His heart. When you don't understand, when you don't see His plan, when you can't raise His hand, trust His heart. Trust His heart. Thank you.
always give without remembering, and always receive without forgetting. Apaan kung ikaw ang pangutanon, asa ka mas pabor, sa paghatag ba o sa pagdawat? Kanang tanan mga kapaglam atong isgutan din lamang sa programa sa mga kabatanunan. Maayong hapon mga kapaglaom. Welcome dini sa programa sa Kabatanunan. Live ka karon nga nagatanaw dini sa Hope Channel Zamboanga Peninsula. Kinino atong programa usa ka malipayon nga programa din magahisgotag interesante kaayo nga topiko. Apan sa dili pa among ipanimbaya kamong tanan nga nagalantaw niini nga kahaponon, dili lamang dini sa kaumhan Zamboanga Peninsula Mission kundili sa kinatibok ang South Philippine Union Conference Luzon, Visayas, Mindanao ug naa ka sa gawas na nasud usa kamalipayong Sabado sa hapon kanatong tanan. Kumusta man mo mga kapaglaom? Nini nga kahaponon amo usap ipanimbaya ang atong mga star senders, ang atong mga supporters ug maingon man ang atong mga viewers dili lamang dinhi sa Facebook. Yes mga kapaglaom, naa tay YouTube channel. You may visit our YouTube channel at Hope Channel Zamboanga Peninsula. Daghan ta mga programa usab nga makita din ha nga magahatag kanatog pagpadasig labi na sa pang-adlaw-adlaw nato nga pagpanglakatan. Ini nga kahaponon mga kapaglaom, usa ka matahom nga kahaponon tungod kay magahisgot kita sa topiko nga to give or to receive. Asa ba ni ana ang nindot kaayo? No, asa ba ni ana ang imo nga pabor? Mas malipayon ba ka kung modawat ka? O malipayon ba ka kung makahatag ka? Kanang tanan mga kapaglaom, ato na isgutan lakip o gauban na ato ang mga panelists ni iningapon kapon. Apan sa dili pa na ako sila ipailaila mga kapaglaom, ani sa kaawit nga mong giandam, alang ka natong tanan. You get
Niini nga kahaponon mga kapaglam uban taog atong hisgutan ang atong topiko to give or to receive. Ang atong mga kauban niini nga kahaponon ng atong ministerial secretary, we have Pastor Elmer Dulang. Good afternoon, Pastor. Maing hapon ka na itong tanan. Lipay mi nga makikauban ka ninyo sa whole South Philippine Union Conference. Dili lang sa SPUC, dili lang sa Mindanao, kundi sa Luzon, Visayas o sa uban pagyod nga mga dapit. Lipay mi nga makikauban ka ninyo. So mayong hapon, unya, among handumon nga kamo makikauban ka nato sa atong program hangtod yun sa pagkatapos sa paghisgot ngining to give or to receive. Muna'y pinakatahom kayo nga suwito nga atong hisgutan karon ni ining hapon. Yes, og ang suporta usab sa atong nga administrators, ato nga mabati kay niya karon ang atong nga treasurer, we have Sir Ronald Hazel Ramos. Good afternoon, Sir Ronald. Sister Mikay, ako to give. Ngani karon nga kahaponon mga kapaglaom, among ihatag o gitunol diha kaninyo ang very prosperous greetings sa ato nga mga kapaglaom nini nga kahaponon. Yes, uy, wak pa ang question na anay tubag si Ronald to give daw ang iya. Now, ato sabta sa atong youth director, we have Pastor Amorilito Hamoy. Maing hapon, Pastor. Mikay, o sa tanan nga mga nagasunod sa programa sa Mindanao o sa kinatibok ang Pilipinas karong hapon. At tangin ninyo mga kaigsunan ang interesante nga mga diskusyon to give and to receive. So asa kanin duha ang pinakadabes nga giingon sa atong Ginoo ug kuno ato pakisgutan na siya kauban sa atong mga nailhan o mga manggialamon nga mga kauban din he. Salamat o panghapon alang sa tanan. Yes, ug ang katapusan, the last but not the least, ang atong Paral and Communication Director, we have Pastor Cart Gladden Aguilion. Maing hapon, Pastor Cart. Maing hapon kapag laumikay ug sa tanan namo nga mga viewers, mga listeners sa radio ug sa tanan nga mga kapaglaom sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug ang ato ang mga kaigsuonan nga naa dinhi sa studio nga nagahatag kanato og dako nga panahon aron kini nga programa ma-air tapos maabot ngadto sa daghan nga mga batan-on nga nagasubaybay ni ining maong programa gikan sa Zamboanga Peninsula Mission, ang among Kristohanong pagpangumusta kaninyo tanan. Yes, mga kapaglaom, no? Ang pansadili pa ta mangutana nining atong mga madasigon nga mga bisita nining kapunon na ating menti mga kapaglaom din kamo din ha nga nagalantaw nining matahom nga takna sa kapunon mahimo mong tipik o gabahin pinaagi sa pagtubag, no? Kung kamo ang papilion, asa man ka pabor? Ang kanang muhatag ka? Umudawat na atay menti ni Ana. Ato nang i-flash atong nga screen. We have here 9312-0733. Amo mo nga ginapadasigan mga kapaglaom nga tubagon nato ni ang amo sa buong makita, mapangumusta mo din ha o kamo mahimong kabahayin sa itong discussion ni ini nga kapunon. Now, atong sugdan sa pagpangutana. Now, Pastor, or ato nga mga bisita din hi, what are the roles of commandment to inherit eternal life? Unsa man ang mga role sa commandment nga ato nga ma-inherit ang kinabuhing walay katapusan? Pastor Dulang. Maing hapon mga kapaglaom. Mitudlo ko unta kapaglaom mikay nga kining ako nga mga kauban moy paunahon og tubag kay nang mga maminaw sa ko sila mga tubag kay kining unahon kag pangutan na murag makuyawan ka maratol ka di ba? Pero unsa may rules sa commandment aron nga makabaton kita inherit, maka-inherit kita sa eternal life. Mga kapaglaom, this is very a simple question lang alas sa tanan nato mga kapaglaom. Tungod kay unsa may rules sa sugo? Simple lang kayo, ang rule sa sugo is to guide us, no? To give us, to show us the way nga ang atong pagkinabuhi naglakaw tauyon sa kabubuton sa Ginoo. Ngayon sa Romans chapter 7, nag-isigot niya mga kapaglaom nga ingon si Apostle Paul, kung wala pa'y sugo, wala ko nakabalo nga ako nakakubit. Wala pa'y sugo, wala ko nakabalo nga ako nakasala. So ang sugo mga kapaglaom is only to guide us
for the righteousness of God nga atong hindi maginaton masunod ang righteousness of God kay kuan na magita nga Isaiah nagahulagway i-describe nga ato mga pagkamatarong sa amara magin sa trapo. Pero sa atong discussion karon ang sugo it is only an idea nga dili ta mohimo ani kay kanaday sala dili na sa maayo mga kapaglawom. How about Sir Ronald? Actually pareho ra mi ni Pastor Dulang sa iyahang opinion may tungod sa kasuguan, pero actually mga kapaglawom nindot gibitaw kayo mas ma-appreciate nimo mas malipay ka nga naay kasuguan kay nganuman ang kasuguan mo'y magiya manggod. Mo'y nagiya sa ato nga unsay angay natong himuon. Mura siya og muintag, murag mission statement ba? Murag ang imuhang paghimo sa imong kaugalingon, mura siya nag-mission driven na siya. Tungod kay naa kay murag sumbanan, naa kay manual, naa kay pattern, diin mas ma-appreciate nimo ang imong pagkinabuhi nga bisan unsa ka komplikado ang kinabuhi, pero kay naa ang kasuguan, naa kay giya, mukuan pa naa kay kumpas ba? Naa kay kumpas din mas ma-appreciate nimo ang paghigugma sa Ginoo ug mas ma-appreciate nimo ang iyang grasya nga gihatag. Yes, no, lisod sab kaayo og wala tay sun-anan or wala tay guide labi na sa tong pagkinabuhi. Sa dugang paniana Pastor Amor, na kay idea Pastor, unsa man ka ang role aning sugo aron ma-inherit natong eternal life. Salamat kaayo dayon. Ang ako ang nasabtan, ako nasabtan magud ani kay Kinabang. Naa magud siya sa Bible. Actually, makita nimo sa Mark chapter 10 ug sa Matthew chapter 19, nagutana ang batan-on nga unsa daw ang angay nga buhaton aron nga makaangkon sa kinabuhi ug katapusan. So, nining panahon na ang response ni Kristos, niingon siya nga kun gusto ka og kinabuhi, tumana ang sugo. Now, unsa man ka ang intention sa Savior, nganong giapil man kini niya ang kanang pag-obey sa commandments whereas nahibalo man gitag yon nga ang atong kalawasan diha ni Kristo. Buti pasabot mga kapaglaob o mga viewers nga kung gusto ka matug langit di ay unas tanan nga makaila ka kung kinsa man ang taiya sa sugo kay lisod ay ang pagtuman og sugo lang itself nga wala ka mahigugma sa kining mo'y naghatag. Now ang ipasabot mga kapaglaob sa Ginoo nga ang napulo ka sugo it is part of our moral responsibility ni adto mga tao nga nakaila og nahigugma siya sa Ginoo kay sa ako nasabdan sayon kayong pagtuman sa sugo kung higugbagay ka sa tag-iya sa sugo, Mikay. Yes, exactly. No. So, importante kay mga kapaglaom, no, ang sugo. Apan, ato po pangutan si Pastor Cart. Pastor Cart, kailangan ba nga atong tumanon kaning tanan ng mga sugo or lisod manggid kayo, Pastor, to inherit eternal life? Salamat kapaglaom, Mikay. Musumpay na lang ko sa ako ang partner dere kay maumang yun ni akong ginasunod-sunod, Pastor Dulang. Basta mga lisod kaayo nga mga pangutana. Ang akong nasabtan ay ngani, nga unsay role sa kasuguan to inherit eternal life. Ang kasuguan, maoy nagatudlo ka nato nga ang tao makulangan o makasala. Sa diha nga makulangan siya, nagkinahanglan siya o grasya. So dili maayo nga atong isulti nga ang kasuguan lang gyud or ang grasya ra gyud rather ang ato ang gikinahanglan aron kita maluwas. Wala tay grasya ug walay kasuguan. So asa man ta padulong ni ini? Sumala paganiha ni Pastor Amoy nga ato ang ipamatuod ang naghatag kanato og grasya nga mao na si Ginoong Hesus. Mao na nga bantayan nato ang iyahang mga sugo. Sa Deuteronomy 28 nagasulti siya nga og imuhan ni himuon nga pamatuod ang og ikaw magatuman sa kasuguan sa Ginoo ibutang ka sa Ginoo didto sa taas og dili sa ubos. You will always be at the top, never at the bottom. Sumala pa sa saan sa Deuteronomy 28. Amen, no, mga kapaglaom. If you want to follow sa atong discussion, you may open your Bible sa Marcos or sa Mark verse 10, chapter 10 verses 17. Diyan nagsugod ang atong discussion may tungkol sa batan on reach young ruler nga nangutana siya mga kapaglaom kung paunsa siya makaangkon yan ang kinabuhing walay katapusan. Now, since kato siya, kato nga batan nga nangutana, dato manong na'y pangutana din hi. Musugod na punta ni Sir Ronald. Sir Ronald, ang ato ba nga wealth, ang ato ba nga kabtangan, makahinder ba nga ato nga ma-inherit ang eternal life, Sir Ronald? Depende gina sa tao o depende sa tao o sa iyang paghigugma sa iyahang mga kabtangan.
kay sumala pa sa, I mean, if we base it sa Mark, sa mo'y nahimo nga center sa atong discussion karon, actually, ang maong rich young ruler, andam gud siya para niya, na-comply gud niya ang requirement sa balaod. Gani, if I remember it right, sa iya, sa ginumerate, sa Ginoo, sa mga what, sa provision sa law, na ako'y nakita dito nga murag nalimtan, or ako raba kay nakalimot, nga sa ang ikatapusan nga balaod, katong about covetousness, murag wa ma-rehistro ang covetousness. So naagyod mo play ang pagka, I don't know how to say this, pagkadalo or pagkahakog, or pagka, ang tendency sa tao nga selfish, nga ang iyahang kabtangan, kung masubraan bitaw nato nga mas nahigugmata, mas ato pang gipaibabaw kaysa mga panginanglanon sa isihi mo isig kataw, panginanglanon sa buhat, ang ato nga responsibility sa pag-uli sa iya nga bahin sa Ginoo. Now, it will become a hindrance kung kining tanan ato ning baliwalaon. Nga ang ato nalang hunahunaon, kini magtigom ko ini kay mo ni sumbanan sa estado sa usa ka tawo, mo ni makapalipay nako. If we think that money is always the or would be a source of our only happiness, then ingon ta nga mahimo gyud nga hindrance ang kabtangan or wealth sa usa ka tawo. Apan kung kana ang imong paghigugma sa Ginoo naa kanunay nahimo na kanang imong batasan, you are giving gitawag nga walay condition nga paghatag or disinterested benevolence, kana maayo gyud kay na mga kapaglaom, mahimo nga panalangin, at the same time you will also benefit the benefit of the giver. Yes, kay and usually Sir Ronald, no, pastors nang mga bisita diri mo na magid nga lisod man jud good mo maluwas ang dato or lisod man good kaayo nang dato ta den usahay we tend to choose atong kabtangan nga di na ta kasimbag Sabado kay na tay negosyo nga ginaatubang. So sa laing bahin ni ini Pastor Cart, ang wealth ba maka-hinder ba sa ato ang kaluwasan or sa ato ang pagdawat ni ini? Kapag laumikay, o sa among mga viewers, doon ay daghan kaayo ng mga ehemplo sa Biblia nga ang salapi maoy naka-hinder or naka-himong babag sa ilahang pakigdugtong sa ilang Ginoo. Pero hilabihan po, kadaghan ang mga ehemplo nga makita nimo sa Biblia nga ang salapi o ang mga tawo nga dunay mga kwarta nga nagtabang o nagsuporta sa buluhaton sa Ginoo, maupoy nagapalambo sa buhat. So, siguro mukuyog ko sa giistorya ganiha ni kapaglaom si Ronald nga dipindi ka na siya sa tawo. Dipindi siya o giunsa nimo karon paggamit ang mga butang nga gihatag sa imuha sa Ginoo. Kay og pananglitan karon sa mga batan-on nga nagapaminaw, kunaunaon biya nato nga ang ato og yung tinguha nga makahuman ta og eskwela, humantag mga eskwela, makaangkon ta og maayo nga trabaho. Ang unahon yun nato huna-huna nga masiguro ang ato ang kaugalingon, una sa tanan, natay trabaho, natay maayo nga sweldo. Pero kaning pagpahinumdum pinaagi ni ining mao nga AY program, nagapahinumdum ka nato nga atubangan sa Ginoo, mas importante ang paghatag kaysa sa pag-angkon sa mga kabutangan nga mahimo raman unya babag para sa pagpalambo sa buhat sa Ginoo. So, ang mga butang nga gipyal sa Ginoo sa imuha, mas maayo nga magamit nimo para sa buluhaton sa Ginoo. Og kinahanglan nga masabtan ka na sa mga batan-on sa pagkakaron aron nga mausab daan ang dagan ug ang prinsipyo nga nabatnan nila sa ilahang pag-andam sa ilahang kapadulngan, labi na gyud ang ilahang kaugmaon. Wow, amen to that, no? Sa dili patang padayon mga kapaglaom, again ang atong mentee, no, mga kapaglaom, kung kamo asa mo mas pabor kanang muhatag mo kanang mudawat, lahi biya po ng pagbati ang makahatag ta, lahi po ng pagbati ang makadawat ta. Na you may answer mga kapaglaom sa 9312-0733 alang sa itong menti.com. Na sa pagpadayon, Pastor Dulang, dito sa ito ang verse na sa Mark 10, diya sa sugilanon, giingnan siya sa Ginoo to sell, isell ang iyong mga kabtangan. Na do we literally need, kailangan ba Pastor Dulang, nga ato yung ibaligya tanan nato nga kung unsay na ata o ato ning ipanghatag sa mga kabos, Pastor? Okay, gwapo nga mga pangutana. Nagulat ko sa pangutana kaganina, kaya gusto ko mutubag atong ang wealth ba maka
o makababag mo na. Gusto ko matubag kay nga kung anserto, yes, pwede po, no. No, depende sa pagdala. Ingon ni Pastor Carl, tungod kay, dili mapunta ng dato, ngayon may utang nga galisod sila sa pag-alagad. Kaya daghang mga dato, maayo kayong pag-alagad, no? Manghihatagon sila, grabing support, lipay sila mahatag. Unya na po kayo nakita ng mga pobre nga, wagil po nag-alagad. Kaya dili sila kaplite, dili sila kaanto sa fellowship, dili sila kaanto sa mga program. Nakahinder po nang nila, ang kapobrehon po nila. Pero sa ko, ang mapobre magagma dato, if you want to serve God, you can make many options sa imong kinabuhi. Ang importante, ang naalagad sa imuhang kasing-kasing. No? Kaya bisa kung saan mo ka nagkakwarta, manghatagon maka progabagulpol po ka, so dili po siya sakto nga esa kanang meaning sa kanang pagpanghatag. Importante kanang naagi sa sulod sa imong kasing-kasing. So katong imong ikaduhang pangutana nga gihatag kana ko sa to, we literally kanang, need di ba kay na ato okay. Na nasabtan pastor nga pag ingon ni Jesus mangod nga ibaligya ang tanan, dunay mga pangunahon nato nga ibaligya ginato ang tanan. Kay ibaligya nato ang tanan, wala natay mabili sa sanina nato, ibaligya na nato ang tanan, di ba? Pag lantaw nimo si Zacchaeus, sa diha nga nakiglanto, wala siya nakiglanto, nakikistorya sa miadto na si Ginoo sa iyang balay, bingon siya, Ginoo, half of my wealth, no, ang katunga sa akong kabtangan, ibayad na ko na, i-fourfold pag inako paghatag. And God is okay, di ba? So, naapoy, sa diha, gitawag niya silang James, katong mga apostolis, come on, follow me, I will make you faces of men. Wala man siya bingon nga, ibaligya to inyuhang tanan ng mga net, ibaligya inyuhang tanan ng mga net, sunod-munod mga nako. Wala sa bingon niya na. So, karon usaw na to paghusay kining sinultihan ni Jesus nga ibaligya ang tanan sa akong nasabtan mga kapaglaw. It talks about spirituality, it talks about spiritual things nga kato mga butang nga nakahinder nato alang sa pagsunod ngadto sa Ginoo, munay atong kuhaon mga kapaglaom. Tanan nga nakahinder ko nang imuhang kabdangan, nakakuha na og mga kabahin nga dili ka makaalagad, hala ka na mo ibaligya, porque yung mga butang nga dili makahinder sa imo makatabang alang sa buhat sa Ginoo. So be it. So nga kuha, all those things nga makahinder alang sa imo pagalagad, kana ang imuhang gadget o makahinder na kay sira ka gatubang, kana sell that. Unsa pa, kana imong attitude nga kanang greed ka, imong attitude nga medyo, kaya problema manggod sa ako nakita, I was reading an article last night, mahitungod aning wealth. Usa sa mga kinipagbati kung naana kay wealth, kanang murag independent na bitaw ka, murag magsalig na kasi imong kagulingon, be the provider. Oh, you have mo. Kana ba murag na akay power ba sa imong kagulingon nga makaya na ko ni. Kana bitaw murag magbuot na kasi imong kagulingon, mo na pinakakuyaw mga kapaglaom. Mo na nga ingon ang Ginoo, ginan niya ang rich young ruler, sell all. What is that sell all? Mao na ibaligya nato ang tanan nga nakababag alang sa atong pagkalagan nga to sa Ginoo. That's my opinion. Wow, amen to that, Sir Ronald. Actually na po koy nakita nga pag-ingon sa Ginoo sa the rich young ruler nga ibaligya. Actually, it's a direct command ngadto sa rich young ruler. Wala man pud ingon nga Pastor Nonoy karon dayon ibaligya to imong isa ka ektarya. Oh, pero actually that's a direct command para nako. That's a direct command ngadto sa rich young ruler to test the faithfulness or the commitment of the rich young ruler kung willing ba gyud siya nga iya pong ibaligya kay si Ginoo Jesus. Mo na man ingon nga ibaligya. Who knows kung iya tong ibaligya o iya tong iyang gituman. Unya dugangan siya sa Ginoo na po ihatag nga laing panalangin. Kay murabag pitsil nga dili ka dili makapapun o dugang ang Ginoo og puno sa tubig sa imong pitsil og dili ka mubo pod ngadto sa mga baso sa imong nga silingan baka or isa imong parente. So actually og moyenta nga sell it's a question or an ask of commitment whether that individual prioritizes God first, God sa stewardship, God first, kaysa ato nga opinion on how we handle our own money or wealth. Ang pinaka sad nga ato makita sa story, kay he went away sorrow, no? In sorrow. Magulanon. Oh, magulanon mo na, pinakamaot sa story ba nga makita na ito nga, wala gid siya nakabati o maayo kayo nga paglakaw sa mensahe ni Jesus, kay murag, I don't know, naputol, magod ang story dito, hilakaw siya nga soro, what a kabalo, the rest of the story, o unsa, pero ato mabati nga, he loved his wealth, he loved the world, rather than God. Muna yung pinakadakong nga misa nga nakita na ito, kapag lao. Yes, Pastor Amor? Mga kaigsuunan, kineng, abin naman interesado kay ko sa kinatibukan nga sugilanon sa maong batanon kay pag-ingon sa Savior nga, tuman ka ni niya, tuman ka ni, dat, pero ningon siya nga, sisi o ka na pang mga
pastor inestorihan bitaw sa mabataon nga sisiro kay na simple ra gyud kay nang gipanghisgutan sa tong Ginoo. Now to the point makaigsoonan nga pag-abot niya didto nga unsa man gyud nakulang sa to pa nga na fulfill niya tong giingon nga mga 10 commandments pero at dain sa iyang statement do na dai siya kulang nagpasabot nga og dunay kulang dili siya kompleto. Now ang kulang dai makaigsoonan mga viewers nga pag-ingon ni Christ nga imong ibaligya ang unsay naa sa imuha inwits nga nining panahona nga namang good nga nasakitan ka siya tungod kay battle pa sa verse 24 na hindi nga children how hard it is for them that trust in riches. Ato pa nga ang batan-on di ay gusto siya og eternal life pero ang iyang trust tuwa sa iyang riches. Tuwa sa iyang riches. Muna nga kung muadto ka sa Mark sa Matthew chapter 10 man kay chapter 19 man kay isunan sa mga verse ningon dito nga do not lay your treasures on earth kay kining batan-ona di ay dako kayo ang iyang pagpaningkamot sa iyang kaugalingon nga maka-build up siya og treasure pero ang iya nga nahitabo sa iyang kinabuhi nining istorya tungkol kay iyang trust tuwa sa iyang treasure mo nga at the end sa istorya makita nimo nga milakaw kining batan-on og samtang galakaw ang batan-on naglantaw si Jesus nga naluoy kaysa sa batan-on nga ang iyang kasing-kasing di ay gusto siya langit pero ang iyang gugma tuwa dai sa mga butang nga iyang na-put up sa kinabuhi inwes nga dito dai ang problema sa iyang kinabuhi. So yun ang Ginoo nga lisod ang pag-adto sa langit kon inato ang iyang kinabuhi nga iyang bugma ngadto sa kalibutan. Muna akong kabalakan Pastor Amor. Kay kini bitaw atong pagkinabuhi all over young people naningkamot mo eskwela aron nga makatrabaho, di ba? Bisag kita mo muna ato ang mga dream. Unya atong kabalakan sa diha nga makahuman kag eskwela, makatrabaho na ka. Ang atong kabalakan diha kung naabay mga invitation para sa buhat sa Ginoo kay nga ayo lang sa kay daghan pa ako sa ning trabaho ni. Usay mi tanga hatag ta, adili sa kung hatag kay kulang pa ni akong kwarta. Something ina na bitaw. Unya instead nga the church is giving him or her an opportunity to give or to support our church. Mahimo na nung magulano na hinuon siya kayo nga, ganong ipangayuan man ko, aning gamay mo ni ako, ah, kay usahay magod, kanang naay mangayo, usahay ang ipangayuan, dili makahatag og daghan tungod kay gamay rapod siya. Di ba? Naapoy isa ka senaryo nga, naay daghan pod, pero ipangayuan, dili po siya manghatag kay, di po siya gusto makabsan pod siya. So inana nga mga senaryo, pero ato lang taon nga, kini nga tao magulano magin sa milakaw. Pero sa lipay ko sa mga points si Pastor Amor, nga kung naalang tayo pagsalig si Ginoo, si Ronald Ford, bisag ihatag ni mo, ang Ginoo, mudugang po na, muhatag po na dugang sa imo, just like the story of katong oil sa isa kabalo nga gipangayuan, wala na yan mo, pero kung panalingin na si Ginoo, dungaga na po niya, muna yung principle sa stewardship. Muna nga itong mga kabatanunan, dili ta mo sundog aning sa kabatanun nga mag-uol. Kung pangayuan ta sa Ginoo, ihatag na tanan, ganun-dun ko ni Pastor Diaz sa una nga promote sa MBC, dumdum na makaigsoonan na hatag mo unsay na ano yun tanang na sa bulsa hala ihatag na o ayaw na mong pagmilite paglakaw na mong paguli makalilisa nga commitment ihatag pero sa ato ah, mga kapaglaom dili lang kita magdinalo kun unsay na ana to hatag lang kita magkaplong kay Ginoo na imo reward ana mo sunoy okay sa usa ka okay ka sa ato na hona bitaw nga kun maingon ta nga ang Ginoo basta iyang gitistingan lang ang batan-on nga ang iyang ipasabot nga ibaligya tanan pero actually dili dai tanan ibaligya. Ang iya sigurong gitistingan, ang iyahang unsuman, ang iyahang commitment, ang dedication sa iyang handong ng matulangit, dayon, dili di ay tumaoy na hitabo sa iyang real ng kinabuhi. Kay pag-ingon ng ibaligya, nawala ba niyang handong para langit? Gusto hindi siya gusto mawadaan sa iyahang kaptangan ba? Kay ginuhuna nga dos wealth nga iyang nakuha, dugay na kaito niyang ginaakuan, dugay na kaya siguro sa negosyo, kung sa pa, niya, ibaligya lang tanan, mawala siya for the sake lang sa kanang buhat sa Ginoo unsa ba to muna nga I don't know si Pastor Cart ato pong presidente si Pastor Cart doon ako ikadugang gamay sa bersikulo 24 ni giatubang ni Ginoong Hesus ang mga tinun-an ingon pa niya mga kabataan perting lisura gyud isulod sa ginharian sa langit kung imong isandig ang imuhang kaugalingon ngadto sa salapi. So nindot kayo tong komentaryo ni Pastor Dulang Pastor Ronald ug ni Pastor Amoy nga nagapahinumdum ka nato. Ug batan-on ka, idealist ka eh. Idealistic ka ayo ka ang imong huna-huna nga gakuyog ka sa world view nga ginahandom sa mga kabatan-onan nga mahayahay sila. Labi na gyud og usahay ang ato ang kagikan murag medyo lisod-lisod pod. Tapos og unsa ang nakita nato dako kayo og kuan ang television. Ang social media dako kayo og kanang role kay
usahay makita nato nga oy ingani sila dito inganing pangidaron pero hilabihan naman kadaghan og kwarta tapos ilad yung ginatagaan og importansya ang ilahang kaugalingon. Usahay ang atong mga panghunahuna musunod ni ana unya ato ning gitalikdan kaning prinsipyo nga gihatag sa Ginoo. Munay ang pagpadasig nato dinhi mao nga mintras nga bata pa ta nakabaluta nga dunay mga ingana usahay nga mga hitabo sa atong kinabuhi apan mintras bata pa ta masayra nato nga pinakanindot og maayo nga makabatunta sa espiritu sa paghatag labi na gyud sa kini magapalambo sa buhat sa Ginoo. Amen. Ni ana nga mga pangunahuna nindot kay mga kapaglao mga tuwa nga topiko niini nga kapuno nagahatag gyud kanato og mga insights nga pahinumdom kay usahay ra ba hilabihan nato pagtrabaho gyud aron mohayahay gyud ang atong kinabuhi usay makalimuta sa ato gyud unsa ang prioridad nato isip sundalong Kristohanon. Niini nga bahin mga kapaglambot namo mo nga pangumustahon dinha sa comment section. Busa amo mong pangumustahon pinaagi ni Kapaglaom Joy o Kapaglaom Sandra. Happy AY! Happy, happy Sabbath sa atong mga kapaglaom din. Halabi na sa itong main set, kapaglaom ikay, and sa itong mga pastors nga kauban, Pastor Elmer Dulang, Pastor Cart Aguilion, and also Pastor Hamoy and Sir Ronald Hazel Ramos. Labi na kanimo nga nagalantaw karon mga kapaglaom. Yes, it's indeed a wonderful conversation, discussion nato to give or to receive atong topic, kapaglaom Sandra. Gikaingon pa ni Amy Carmichael nga, you can give without loving, but you cannot love without giving. Sakto ba na kapaglaom, Sandra? Oh, yes, sakto-sakto kayo kapaglaom, ha. Lang-lang, og mga kapaglaom, no, ingon pa gani ni Jim Rohn, only by giving, you are able to receive more than you already have. Interesting kayo, mga kapaglaom, ang ato ang topic yes. Karun nga kahapon, no, to ikaw, pangutanon ka, asa man kaganahan, mudawat Or mohatag. Katong gihatagan ka unsa may imong gibati or be makumpare nimo katong nagdawat ka unsa pod ang imong ginabatsyag kapaglaom Sandra. Ay, kapaglaom malanglang kung ako'y tagaan, syempre dako kaayo ang kalipay apan kung ako pod ang mohatag, same ra gihapon kapaglaom lang dako gihapon ang kalipay. Yes, pero mas happy gyud ka labi nang ikaw nakapasmile sa usa ka tawo yes. Nga imong gihatagan. Well, mga kapaglaom, ato kita sa atong mga comments, ato ang mga live viewers dinhi sa atong Facebook. We have 1,100 viewers sa ato ang Facebook, 1.1k, and yes, sa ato ang YouTube channel usab atong adtoon atong lantawon pila kaha kini nga mga viewers sa ato ang YouTube channel Hope Channel Zamboanga Peninsula. We have 444 live viewers and counting, and also sa ato ang Hope Channel South Philippines we have 222 ang mga live viewers sa ato ang Facebook. And yes, naakitay mga kauban karon kapaglaom Sandra, mga kaigsuunan nato gikan sa mga nagkalain-lain nga distrito sa ato nga Zoom, ato silang tan-awon. Please open your please open your camera atong makaigsuunan dinha sa ato ang Zoom. Asa yes, man kina sila nagagikan. Yes. Mga kapaglaom. And rather from Buog. Hello, yes, Eva Church! Ma'am Lanette, Sir Saba, Kuya Giovanni, James, and Hawan family, hello, hello! Sa mga naka-open cam, please open your cam sa atong mga district nga mga naka-appeal sa atong Zoom. Ato kita sa Uman, sa Buog, sa Malangas, o sa lain-lain pa, I think, Yes, Malangas wave, District. Wave. Hello, wave, wave. Happy, happy Sabbath sa atong mga kaigsuunan nga nagalantaw karon nakikauban nato ni ining matahom nga kahapunan. And ato ta, sa ato ang mga comments nga nagtapun og nagyod mga kapaglaom. Ato kita dinhi sa atong comments from our Facebook. Daghan kaig mga nindot interesante nga mga comments dinhi. Happy, happy Sabbath from Blechay Navidad Simeon and happy AY Kapaglaom. Yes, Kapaglaom, Blechay and Simeon family din ha sa Kabasalan. Good afternoon and uban nato din hi. We have from
Kapaglaom Jemmer Nambong, happy Sabbath and happy AY. And also Ma'am Lanette and Elvis Ryan Aquino Evangelista, happy Sabbath. And we are from Kapaglaom Modi Dawn, happy Sabbath sa tanan, watching from Kawit, Seventh-day Adventist Church. And also Lavon Sibilo Homawi, happy Sabbath everyone. Shout happy out to my Sabbath. Sissy and family, Lanette's Chanel Lazel Sibilo. Ingat always. And sa tanan nato nga mga officers sa ZPM Youth Officers nga nakikaoba nato karon, hello sa atong President Brother Elmer Nosilias, and sa tanan nato nga mga officers nga naa karon dinhi sa studio. Good afternoon and happy watching happy, Mama happy Joy Ramiso, happy watching, and Ma'am Evangeline Lumur Vergara, happy watching, Ma'am Blessel, Ma'am Marilu Bisorio Magallanes, and also Rich Limi Bujungan Punay, happy Sabbath, Evangelista James. And also we have here from JT Ruelan. Happy Sabbath everyone watching from Sindangan. Pa shout out mini brother Ivan Clark Lago Dasig nga gasubaybay sa inyo nga programa. Hello, happy Sabbath. And Kuya Doy Pablo Marco, hello Paul Mark, Pastor Paul Mark and Ate Rhea, happy Sabbath. Kapaglaom Sandra. Yes, naapo din hino kapaglaom Freeland, no, maayong buntag din ha, ay maayong hapon din ha kaninyong tanan, and happy watching. And mga kapaglaom, no, napadinhi daghan kita mga viewers din hina ni Mac Lennon Taguan Peniero, happy Sabbath pa wash out general. happy AY din ha kaninyo. Yes. And from Carmelita Espacio, happy Sabbath. Yes, happy Sabbath usab ninyo din ha, and happy watching kanatong tanan. Yes, please like and share sa tanan nato nga mga live viewers sa Facebook, sa YouTube, sa Hope Channel sa Buangka Peninsula, and Hope Channel South Philippines. Please like, react, and share this sa inyo nga mga groups, sa inyo nga mga Facebook friends. Aron daghan pagyod nga mapanalanginan, maka-join in sa atong discussion to give or to receive. Kapaglaom ikay. Kapaglaom Sandra, no, daghan gyud sa mga kapaglaom nga nakigkauban kay nato niini nga kapunon. Mapasalamatan mi mga kapaglaom, and we will be grateful kaninyo forever gyud sa inyong pagsuporta. Di lamang we believe, di lamang kini nga program kundili sa makanunayon kamo nagasuporta kanato. Busa kami nagaawag mga kapaglaom, if you want to become a blessing this afternoon, kindly share. Ipahat nato ang ato ang live program. Pwede sa ato ang Facebook, sa Messenger, sa mga wall, or kaha sa bisan unsa nga mga media platforms nga mahimo tang taytayan sa mensahe nga makatan-aw sab ang uban nato nga mga family members, mga kaigalado, mga minahal sa kinabuhi. No, mga kapaglaom, balik ta sa interesante kay nga topiko nga atong giputol ganina sa makadyot na atong pangutanon ni sila pagbalik dini. Nag-ingon ang Ginoo, take up katong cross nga gisgutan, katong nga cross, literal ba to siya, pastor, nga atong i-take up, ato siya nga pasanon, Pastor Cart? Sa ako ang pagsabot tingali mga kapaglaom o mga viewers, mga tigpaminaw sa radio, tingali lahi-lahi ta pagsabot. Ang uban musulti literal, alang kanako, dili siya literal in the sense nga dili man cross ang atong pasanon. Pero ang ato ang pagsakripisyo para sa buluhaton sa Ginoo, nagahatag og panghunahuna nga sa kadaghan sa mga hagit nga ngayan nato nga bitbiton sa ato ang mga abaga aron kita mahimong kabahin sa buluhaton sa Ginoo. So dunay mga cross, dunay tingali mga babag sa atong kinabuhi nga usahay dili nato mahimo ang buot ipahimo sa Ginoo sa tua, pero sa tabang sa Ginoo, inubanan sa pagiya sa balang espiritu, ato kining mahimo. So naapoy mga butang usahay nga ginatugot ang Ginoo sa atong kinabuhi aron nga mas malig-on pagyud ta sa dagko pagyud nga mga hagit ngadto sa unahan. Dili siya literal apan naghatag siya kanato og kabug-aton unya usahay magapahinumdum pud kanato nga kinahanglan ta nga mo dangop sa ato ang buhi nga Dios sa makagagahom kung maabot ni kining mga cross sa ato ang kinabuhi. So, yes, no. And Pastor Dulang, unsa-unsa ba or paunsa man nato ni pasanon ni nga mga cross sa ato nga kinabuhi? Di mo siya literal. However, how can we take up this cross? Samtang nag depende sa kadakol. Samtang gatubag si Pastor Kat mga kapaglaom si kuno-huna kung akong iliteral amot kaya ka na ako pasanon ang cross. Nya di na ra ba kay kukusgan garon nga ako makaya sa una. Murag 10 kilos naman ako makaya. Unya karon ang cross dagko kayo kadumdum ko anang mga kanabitaong program karon nga magpasanay og cross. Murag dili ko kakaya gayo kayo kay di ko nakoy hangin.
Anyway, mga kapaglaom, dili na to na siya masabot nga literal, sumala sa gingon ni Pastor Cart. Kundili, ato na lang taon, unsay nahitabo dito sa cross. Kaya may yung kag-cross press nang dito sa kining EDSA. Unsa may nahitabo dito sa EDSA? Di ba? Unsa may mga significant dito sa EDSA? Na dito ang People Power 1, doon ay People Power 2, doon ay mga presidente nga nangatalasik. So, in that mag-action na pagiging na take up my cross, unsa man ang cross, unsa may activity sa cross. So, makita nimo dito sa cross, Christ died. No? Dito sa cross, because of God's love, iyang gihatag iyang kuan dito ang sakripisyo tanan. So you can see all the activity in the cross, and you can kanang think of so many things nga unsa man ang cross pod sa akong kinabuhi, no? Mo nangingon ni pasukat nga sacrifice, sakripisyo sa imo, unsa pod kay imong mga lulan sa imong kinabuhi. Siguro do na kay mga friends nga di na kaangay higugmaon, pero you need to love them, di ba? Doon ay mga panahon nga, sige ka daog-daogon, pero you need to forgive them. No? Kaya ang forgiveness, makita nimo din sa cross. And all the activity din sa cross, mga kapaglaom, makita nimo nga uban, nahimong kalipay nila, ang uban, nahimong sakripisyo nila. So, in all of that, ato nang dipindi sa imuhang paglantaw sa imong kinabuhi. Pero, ugi mo lang taon yun, sakripisyo yun, pain, no? Nakita na itong activity na nag-inis, it's because of God's love, nahimong nimo nang take up the cross, siguro, pagsunod ni Gunesos, naapay sakripisyo. Pagsunod ni Gunesos, doon na tayo mga kananakahinder. Siguro, basta na kay negosyo, na kay bata, o na kay anything nga nahimong cross ni mo, muna nga, dalho na ito na. Dili na ito na makaya, kundili, we will ask God's help through the power of the Holy Spirit, makaya ng ginatunan. Pero kung, o si Pastor Amor Paganina, kung higugma ka sa mga nagsugo ni mo, kaya ni mo na ito na higugmaon, di ba? So kung kaya na ito, higugmaon mga kapaglaom, pero na ganito yung asawa na to, usahay. Ano, narabat tayo mga asawa na minaw po siguro karon. Na ito yung asawa nga, paspas kay sugo, pero tungkol kay love, mangin na ito. Nabisang pag 20 kabog sugo, sunod na lang kita. Sakripisyo, usahay. Mga inana, nagihapon ng ating spirito, because we love God. So, we need to sacrifice, we need to forgive, we need to accept, o tanan ng mga butang magkaigsunan, pero makaya lang na ito na kung atong higugmaon ginang Ginoo. Mga kapaglaom. Yes, Pastor, sa tawhanon ba, no, kanang manarbaho man gid ta, and sa gagmay pa ta, gina-educate nga, mag-skill agad mo, kaya makatarbaho mo, dahil naadi mo maglisod sa kinabuhi, naamoy inyuhang money. Now, Sir Ronald, posible ba nga, pwede ba nga magkinabuhi ta, nini nga kalibutan, nga mag-strive hard ta, pero dili kita ma-attach sa money, Sir Ronald. Actually, na ko'y nakita si Sir Mika, o mga kapaglaom, nga ang mindset sa usa ka tawo nagadepende sa mga preconceived ideas nga mo nagmotivate sa iya nga mo acquire wealth. At the same time, nakita usab nato nga ang mga tawo nowadays, if I'm not also mistaken, are so much focused on the resources and not on the source of those resources. So mabala nato or mahinom to nato, we have to take note nga sa ato nga paghunahuna, whether kining sort or kining mga kabtangan ato o kinabata nga magkinabuhi lang simple, oh, naaragid na sa ato kay kining mga bata pa kayo daghan matag ambition, mga ambition ta nga mutrabaho ko kay gusto ko nga akong balay irkon, mutrabaho ko karon daghan kog mga saup nga moingon ko do this do that, So, naagid sa usa ka tawo, but if one person remembers very well og unsa gyoy nagmotivate og unsa gyoy reason, unsa gyoy yang passion. Unsa gyoy yang passion? Gani balikan ako tong cross nga issue ganina. If that cross would allow you to remember to stay humble, if that cross will allow you to depend solely on our Savior, and that cross will not become a burden, pero that cross is a blessing, and mahimo nimong hinagiban nga diin dili naka o ligon ang imong pagtuo nga bisan unsang sirkumstansya, you can stand because you dependent or your dependence is on God. Amen! Nindot kaayo, no, mga kapaglao, mga tuang nga natun-an, iiningatak na sa kahaponon, no, sa katapusan nga pangutana. Ang Ginoo, nagingon siya nga, dila na topasanon ang cross, kundili sa katapusan, nagingon siya, follow me. Pastor Amor, how can we follow God? Nindot kaayo, Sister Mikay, ang mga elaboration sa ato ng mga kaoba din, he. Actually, mga kaigsunan, sa panahon ni Christ,
ato ba na mention nga it is a literal cross or symbolical. Now atong tanang Bible ay nga sa Bible ay presently nga makita gid nila sa ilang panahon kay ang mga tao nga naglukdo og cross sa ilang panahon. Kay sa ilang nga time mao na ang pinaka simple kay nga punishment. So pamuyon ka og cross, makita gid nila nga dunay mga tao nga nangagipang lansang, gipang papasan nga hilabihan gid kapait ang ilang kasinatian kay ulaw kaayo. Nga bitay-bitay sila didto niya ang ilang mga sadaan nga gipang sistensyahan nga dunay mga sala. So, ang nahitabo din karon nga si Christ sa iyang message, iyang gi-pick up ang cross ug unya iyang isang giingon nga ang mga tao nga mosunod sa iya kila mopasan sa iyang cross, no, o sa iyang cross. Now, si Pastor Card gani iyang gi-mention nga apilan ini ang ato mga pag-antos, mga hardship, mga trials kinabuhi nga kining bahina di ay alang sa mga katawhan sa Ginoo, dili pud ta angay nga mag-uulta kay kining mga cross nga atong ginapasan, ni pasan man gani atong Savior nga siya mo itong Savior, how much more kita nga mga followers. Do na bitaw koy nahinduman sa una kay nga do tay membro sa iglesia ba, Pastor Ronoy. Isa pastor atos balay, ihot ang manok kay kung nga may pud sister kay mag-ihot ang manok, isang suko kay ko, lagot kay ko. Iko nga unya, isang pito ka manok atong yawon. So, it was happened many times nga mag-isa, atos balay kay nasuko ko mag-ihot ang manok. Ang among kumidya sa iha, tingin ka nasa lang ka masuko. Kay lami ba ng manok, halang-halangon ni mo. Nausay ang motivation si Ronald nga makaiyaw siya tungod kay naasa sa kasuko. Eventually, unta nga, kita po ay unta nga, ang istorya sa iya, usa ka bataon nga, nganong ang paghatag di ay, o ang paghatag di ay, ang iyang burden sa bataon man God kay nahimong burden sa iyang paghatag. Ang iyang pagkamanggihatagon kay dili biya tanang manghatag manggihatagon. So pagkamanggihatagon nahimo siya usa ni siya ka kada bitaw habit unta nato nga na immerse ato ang pagkatao. So unsa to ibuhang inquiry kay? Sa follow me pastor. Paunsa okay. Nato? How can I follow God? Yeah. So gwapo na siya nga question ang pagsunod sa Ginoo simple yung kay mga kaigsuonan mao ra ginang giingon sa Ginoo nga kana bitaw ang pagsunod sa iya ha, doon naman tayo ato ang gusto nga direksyon ng atong subayon, kaya dapat itong pabaagi. Pero ang pinakasipti na giniha nga, musunod ta sa paagi ang Ginoo, gineside niya para sa ato ang pagkasubayon. So, by simple obedience, ang atong pagtuo kay at nainig soon sa istorya, in verse 37, hindi na, and Jesus looking upon them said, with men it is impossible. Sa ito pa nga, ang bisag unsang atong gihimo di ay, atong mga plano, impossible na siya, pero sa Ginoo, all things is possible. Amen, no? Sa ato nga mga bisita, nininga kahaponon nga nagahatag na to og pagpadasig og nagaremind ka na to, labi na gyud kita nga mga katawan sa Ginoo nga usahay sa ato nga pagpanarbaho, pagpangita og salapi, usahay ma-attach kay tani ana, makalimot ta sa atong prioridad nga mao ang pagtuman sa maayo. Nininga kahaponon mga kapaglaom, laag ta sa kadalanan atong pamumustahon ang ato nga mga kahigalaan og mga kaigsuonan kung sila ang papilion. Kasila anang muhatag ba sila? Umudawat. Ato paminawon at tanawon kini nga video. Asa kaganahan kanang mudawat o muhatag? Kanan duha. Hatag o mudawat? Ako mas pilion ako ang hatag, pwede pud matag. Hatag. Pwede ra mudawat. Kanang muhatag. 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 Mudawat. Pero nito din muhatag. Mudawat. Muhatag. Lahi ang feeling ka muhatag ka kay kabulo ka kung makita nimo ang appreciation sa tao na nahatagan nimo. Muhatag. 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 Mudawat. Muhatag. Kasi kung kita naghatag, kumbaga kita mo'y aduna kaysa mudawat nga wala-wala gyud. Muhatag. Muhatag kay nagingoman ng Bible nga bulahan ang maghatag kaysa nagadawat.
Dagang salamat sa ato ang mga kaigalaan din sa komunidad nga mitubag sa pangutana nga asa sila mudawat o muhatag unya mga kapaglamang inyo nga mga tubag usab sa ato nga menti ato ng pangumustahon ni ini nga bahin ini nga kapunon dinha sa panimalay na sayod ta nga kanang paghatag or kanang pagdawat atong reaction or pagbati sa paghatag o pagdawat magsugod gyud na dinha sa panimalay sa gagmay patang mga bata gitudluan ta ni ana mga kapaglambusa ni ini nga kapunon kanang tanan atong isgutan kauban nato ang atong Women's and Family Life Directress walay lain. We have here kapaglaom Ma'am Sharon Dulang. Good afternoon, Ma'am Sharon. Yes, good afternoon mga kapaglaom sa atong mga viewers, sa atong mga panimalay nga nagatanaw karon sa atong mga simbahan. Hello, kamusta kamutanan ang nagasuporta gikan diri sa local o sa atong gawas sa nasod. Mayong hapon sa inyo. Enjoy watching sa atong Youth Online. Yes, no, dito lang ngayon mga kapaglam, atong isgutan, atong pangutanan si Ma'am Sharon Dini, isip Family Life Directress. Ma'am Sharon, unsa man or unsa-unsa man ang role sa mga ginikanan sa spiritual life sa ilang mga kabataan. Yes, kapaglaom Mikay, kung magsulti kita rule per thing, dakuag yun sa rule sa mga ginikanan alang sa ilang mga anak, mga kapaglaom Mikay. Actually, nag-research yun ko kapaglaom Mikay, even sa internet. Also, dili nato kalimta nga ang daghan yun katubag na yun sa libro ni Sister Ellen G. White, especially sa child guidance. No, kapaglaom Mikay, ang ato mga rule nga ang formation sa character, no, sa kabataan, and then sa direction sa ilang life, nagsugod yun sa ilang early stage, no, even sa ilang anang infancy pa, sa mga bata pa, sa childhood nila, nagsugod na judiha, and then pinaka-importante jud na mga kapagla o mga ginikanan nga bantayan nato kay maugi niya ang pinaka dako o pinaka-importante nga stage sa ilang nga kinabuhi. Kaning the first to 7 years, no, kanunay gyud sa libro ni Ellen G. White, mga kapagla o mga batanon, no, nga kaning first 7 years sa pag-mold, sa pagmatuto sa mga kabataan, kanig yun ang pinaka-importante tungod kay kaninga panahon, diha pa sila, everything nga, sila naa sila, especially nang sa infancy nila, nang sa first to 12 months, gabi na sila, grabe ka, great imitator gina sila, imusultian sila, sunod-sunod yun na siya, kung unsang imong mga sign language, unsang imong nga gina facial expression, grabe gid sila magsunod-sunod. So, kung ato sila i-mold na every day, ato sila ginatuluan sa ato mga memory verses, mga songs, and then sa ilang mga manners, ato na daan sila tudluan. So, kung maabot ang panahon, dili na juta magmahay mga kapaglaom tungod kay kana siya, even kanang 7 years nila, kana sila, mahimo na siya nga, mahimo nilang guide sa hangtod sila nga magdako. Dugangan pa kapaglaom Mikay sa mga sinulat ni Sister Ellen White nga from the child's earliest years it is to be made acquainted with the things of God. Kanig jud ang panahon nga acquainted gid siya sa pulong sa Ginoo. A simple words, let the mother tell it about child's life on earth. Tanan nga kinabuhi sa iyang pagtulog, sa iyang pagmata, sa inyong paglakaw, imo gid siya kanunay matutuon nga sa imong anak nga kani ang kinabuhi ni Ginoong Hesus, no? Kanunay ma-instill siya. The more than this, let her bring her into her daily life the teaching of the Savior. Let her show her child by her own example that his life is the preparation for the life to come, no? Preparation na niya sa iya kinabuhi nga dili na siya mawala bisan tintalon pa siya, no? Maabot man jud kung makabantay ka naanag yun sa simbahan nato. Even sa from earlier niya, no, may naatay mga toddlers sa atong simbahan, may naatay mga kindergarten nga program, ginadala nato sila dito. Bisan pagani, from time to time ato sila ito lang, pero maabot pa sa ilang panahon nga mag-ano sila, masimang pa jud. How much more kung dili pag yun nato i-instilled kanunay ang pulong sa Ginoo sa ila. So, dugangan pag yun a period granted to human being in which
they may be formed character that will win. Kanindyo pinaka-importante mga kapaglaom for them to entrance in the city of God. Mga kapaglaom, kanindyo mahimo kung ato lang yun sila mamatuto, ato sila mamold spiritually sa atong panimalay, sa adlaw-adlaw, no, sa ato as Seventh-day Adventist, mga kapaglaom, ang ato nga mga pagtudlo kanang daily, mas atong worship, pagtudlo sa atong memory verse, and everything nga manners nga ginatudlo sa ila, dili na dyan nila malimtan, mga kapaglaom. So, daghan nag-neglect ani mga kapaglaom. Nag-think sila nga, ah, okay na lang, napabayain lang, o sa, bisan nang nagtalibad-bad na, bisan may time sa mga uban, tungod kay love nila kaayo, pabayaan, bisan mangluwa na, di ba, may naa, ah, okay lang, bata pa na siya, bisan nagdagandagan na, no, mga, may time sa church, nagdakandagan sa simbahan, may time, may mga ginika na magsuti, ay okay lang na, kay bata pa siya. But no, mga kabaglaom, great no, good siya. Kay pwede na to sila matudluan. Pag start pa lang, pag gikan pa lang sa balay, pwede na to sultian nga, kini ang maayong buhaton, maglingkod tayo, may naakay price, and then maupo niya ang mahitabo nga may, sa ilang nga, pagtubo. Kung ato good sila matuto mga kapaglaom hikay. So, yes. Ma'am siya, nundot kaayo mga kapaglaom, daghan kay tagnatunan, labi na sa pangutana na tagunong nga, unsay role sa ginikanan, mag-mold yun sa character. Ma'am siya, ako na bati iba sa ato ang nadunggan karon nga mga tubag, sa ato nga mga inputs nga, hilabihan ka, sacred yun ang yes. role sa ginikanan. Yes. No? Kay mo affect siya, dili lamang sa bata, sa physical, maliwat sa ginikanan, or sa diya sa iyang financial, no nga, kung arangan ang ginikanan, mo arang-arangan ang mga anak, labi na sa pag-eskwela, makapilis sa ilang kurso, labi na gyud sa espirituhanon. Yes. Ma'am siya, would you believe nga ang ginikanan, kung unsay makita sa bata nga kung ilang mga ginikanan, masugot lang dili mo simba, or masugot lang og divine worship, eway lang, di na mag-eway, would you believe, ma'am siya, nga sunun sad na sa ilang mga anak? Siyempre, mga kapaglaom, dako jud kayong impact sa parents, sa pag-mold sa ila. Tungod kay sila kanuna ay makikuyog man na siya. Kung unsa ang ilang attitude sa ila parents, labi pa kung ang sa inyo nga nang sa balay, kusog kayo mamalikas. Mind you, pagawas nila sa balay, ana ra gihapon ilang attitude. Dang mga ginikanan nga, may time kita nga ginikanan, kapoy kaayo, magsulti lang ta. Sige lang nak, una lang mo dito, ayway ra mo dito una. Pero ang ginikanan di ay nagtulog-tulog ra. Pila ka panahon, natingala ta, nagtulog-tulog, and then dili na po ta makasulti nga, uy, ikaw gani, mama, naakadiri-diri rapod ko. So, dako gyud kayo impact. Yes, exactly, no. And I believe, Ma'am Sharon, nga bisan in ana di ka butang natong critical or crucial gid kayo labi nang early stage yes. sa bata, no, sa mga anak nga matudluan gyud lang maayo nga pamatasan. Now, I believe nga daghan mga parents nga naning kamot gyud sila sa ilang best yes. nga mahimo, ilang ma-steer, no, ang ilang nga mga kabataan nga mag-guide sila nga sa correct path. What tips, unsa nga mga tips Ma'am Sharon imong mahatag atong mga ginikanan nga nalingkamot gyud nga mag-guide lang mga anak og tips usab niya itong mga ginikanan nga ilang mga anak medyo nitaliwas or siguro nakalimot na sa pagpangalaga then gusto nila ipadasigan pagbalik ilang mga anak unsa man nga mga tips Ma'am Sharon atong mahatag kanila. Mga kapaglaom, dako gyud kaayo ang matabang og maakto mga ma-advice pala sa mga kapaglaom nga naga-guide sa atong mga bata, no? Number one, mga kapaglaom, kung sa atong parenting para kanila, ato ma-instilled sa ila, especially kanang empathy, no? Dako kaayo na siya. You know, mga kapaglaom, when we talk empathy, dili lang, that is time magsuti lang ta. Like for example sa Samaritan mga kapaglaom para maato jud makabalo jud ta nga ang ma-instilled nato ng empathy sa mga bata dili lang mag-talk siya nga ay kaluoy ra pud kaayo ng bata ana but magbuhat jud siya mag-share jud siya tungod kay na-touch jud siya so dako kay na siya mga kapaglaom nga kung kita makikuyog-kuyog sa ila ma-mold nato sila matabangan nato sila ang honesty nila ang self-confidence nila ato na sila matudluan kanunay sa ila ang parenting relationship sa mga kabataan kapaglaom no including sa child behavior problems
mga kapaglaom, ato sila matabangan o kanunay ginato i-guide, especially ang word sa Ginoo, nga kanunay nilang ma-partner, may naa sila'y close connection kanunay sa Ginoo. Yes, Ma'am Sha, I would like to ask this because I have a friend nga bago lang siya, yung anak ron, I think ma 3 years old na, Ma'am Sha. Then grabe gyud kay mo waras gyud, then mo hilak gyud, then tunga-tunga sa gabi, mo sagit, then di nila mapahilom, then maglibog din sila, Ma'am Sha. Ang asa man naliwat ning bata ang nga mga hilumon man ang mga ginikanan. Yeah. Would it be possible, Ma'am Sha, nga pinaagi sa pagpadayon nga guidance ato nga bata, ma-change siya gito yung attitude? Yes, mga kapaglaom, tungod kay when we talk sa pag-guidance na sa guide, pag-guide na no to steer sa mga kabataan, kinahanglan pud nato nga may naa ta guide mga kapaglaom nga kani siya kuno when we talk about love, kani ang labaluta nga dili la pud siya nga kay love nimo siya i-tolerate na lang gyud nimo siya, bisa naman maghilak siya kay gusto na gyud siyag cellphone tapos magsulti ka, no, kailangan firm gyud pud ka sa imo mga pag talk nimo nga sige tigaan ta kani mag-adto ta didto kani gyud ang kinahanglan mabuhat. So dili gyud nimo na siya pwede nga consistent gyud ka kung magdiscipline ka nga dili mauna gyud ni firm gyud ka para nga pagpangayo niya next time kabalo siya nga ikaw dili jud maon jud ang inyong role duha. Yes, no, I really like anong firm gid ka nga imong ipaosabot siguro tingali sa imong bata nga sila mo imo tuo sa ginikanan. Yes. O dili ang mga ginikanan mo imo tuo kung unsay iingon sa kabataan. Mga kapaglaom, thank you so much, Ma'am Sharon. Daghan kay tag nakatuna ni ini nga kahaponon, labi na gyud no sa pag mold sa atong mga kabataan, sa inyong mga anak, sa inyong dinha no nga mga kaanakan nga tingali na ning kamot gid mo nga akong anak dapat naagi sa Sabado, dapat gid kanang mubalik gid sa adlaw sa sa away program sa gikaingon pa ni Ma'am Sharon kung unsay makita sa anak mao ginay sundon sa nila, busa sa mga ginikanan din ha, saludo gid mi ninyo sa inyong makanunayon nga pag-atiman, pagdisiplina o paghigugma, usa ka sagrado gyud nga I really feel the sacredness sa role sa mga ginikanan, labi na sa pagpatubo sa mga kabataan. Now, diya sa giving, mga kapaglaom, ato sa bilio ng atong mga ginikanan, we have our children's directress, Ma'am Joy Asoy, yung atong education director, Sir Vic Palin, and Brother Hope Masayon. Then nasa Thailand, mga ginikanan sila, nga ilang gitudluan ilang mga kabataan, ato paminawon, unsa-unsa po ilang mga tips, or unsa ilang mahatag, nga ilang pagtudlo sila ng mga kabataan, nga mahimong giver, labi na sa pag-uli sa halad o ikapulo. Atong tan-awon, kini nga video. Sa gagmay pa ang mga bata, si Cham Cham, si Jojo o si JJ, akong gipaningkamutan nga makahibalo sila muhatag sa bahin sa Ginoo. Like for example, kung maghatag ko nila og 10 pesos, ako sila pangutan-on, pila man ang imong ihatag sa Ginoo ani Cham? Ingon si Cham Cham, ma, ang sa Ginoo is 1 peso. And ako yung gihimo ni nga every time maghatag kong allowances nila, na agyod partner ang share sa Ginoo. So in anak nga pamama nga ways, ako silang natabangan nga mahimo silang giver. Dili lang sa mga ilahang friends, pero particular gyud pag-return sa iya sa Ginoo. O mind you, mga friends out there kapaglaong, if our children matrain sila sa gamay pa, mahimo silang kanang panalangin sa uban nga kahibalo gyud sila muhatag, labi na gyud katong nagkinahanglan. Thank you. Well, my wife and I are blessed by God with 3 precious children. During the first born of our child, we as parents, mother and I as the father, we even give an special offering for the success of the delivery of our child. And then we have received again another blessing from the Lord, which is the second child, a girl, and that's what I asked from the God, that I will have a boy and a girl. And until finally that we have the youngest, the third child,
we have committed that our children will be trained in generosity. And as parents, we first model generosity because we offer them since birth. Now the eldest is 14 years old. Since birth, we offer and give an investment every month, even up to the third child, which is our youngest boy. And then with that modeling of generosity from us as parents, we also train them the lifestyle of giving. So that is why there is always that education, training them of giving by setting aside a certain amount every month as a special offering for the Lord, in which we have tasted the goodness of God, that when we are only faithful, our children will see in us as parents as the role model in terms of giving an offering to the Lord. So this is a very good practice that in each of the family, we will have to train our children in supporting the ministries of the church by liberality. So, ingon ana ka importante nga kita nga maginikanan maghimo og pag-edukar sa ato ang mga kabataan diha sa pagkamangihatagon. Not only that we talk our talks, but as a practice, we walk the talk. Welcome back sa atong program, mga kapaglaom, nining hapon sa atong EY Online sa Holy Spirit. Kami magpasalamaton gayud nga naa ra gihapon mo sa ato ang program. Dagan-dagahan pag kita unya naa po tay daghan nga mga bisita nga naa karon dinhi. Naa si kapaglaom ken, kapaglaom ken, mayong hapon diha kanimo. Mayong hapon, Pastor. Okay, lipay ta nga si Kapaglaom Ken. Naapod diri si Kapaglaom Joy. Kaoban na ta Kapaglaom Joy, mayong hapon. Yes, mayong hapon, Pastor Dulang, og sa atong tanan mga viewers. Lipay ta nini nga mga kapaglaom nini nga hapon tungod kay kauban po nato ubay-ubay ni atong mga guest karon na po si Kapaglaom Dudong. Kapaglaom Dudong, mayong hapon. Yes, Pastor, mayong hapon. O kauban na nato diri nga mga panelist. O alang sa mga viewers, mayong hapon kanyang tanan. Naapo tay bisita karon mga kapaglaom gikan sa PAC o sa atong mga teacher dito si Kapaglaom John Dre, mayong hapon diha kanimo. Mayong hapon, Pastor. Daghang salamat sa pag-imbita dinhi sa ato ang programa nining hapon. Og happy Sabat sa ato ang mga viewers karon. Okay. Of course akong kilid ang ato ang pinaka
O doon namin magpilailan ka ng pinakano, ang superlative, gid ba? Ang ato ang masuportahan nato sa atong program, si Kapaglaom, Sir Ronald, maayong hapon diha. Maayong hapon, o ako ang pinakabatanon ini inyong mga guest karon. Okay, so salamat kay Kapaglaom Mikay. Lipay tanga natay mga guest karon sa paghisgot aning ato ang Dear Kapaglaom. Yes, Pastor, daghan ta og mga guests nga buhatag og sulbad ni ining usa ka batanon nga nagpadala sa iyang suliran. Mga Kapaglaom, kamo diha nga naglantaw karon. You can also comment kung unsa man ang inyong ikatambag ni ining Kapaglaom nato nga uy, naa siya suliran, mga Kapaglaom. Gani ania. Now, mga Kapaglaom, dito lang ayon atong basahon ng ato nga sulat dini. Dear Kapaglaom. Ako di ay si Ernie, 24 anyos, o sa ka-teacher sa usa ka tulungaang panggobyerno. Di lang sa akong magsaba o taga-asa ko, so teacher siya, government kanang public school teacher. Na ako'y kay in a relationship for 3 years na. Hinganan lang nato og Rose. O si Rose, samang panag-uban ni Rose, komportable og malipayon man ni. Pero just last year, medyo ni atras ko gamay og medyo ni Lilo kay murag sa akong kasuot, kay murag sa akong kasuot siyang pamilya, di man ko katikom. Kay murag mo di man naman unya maulaw sa kumubalibad, labi naglaag-laag. Oy, so 3 years na sila ni Rose, no? And medyo ni Lilo daw siya, ano sa kainungdan ini? Kay di daw siya katigom. No, ato ang padayunon. Gi-open na ako na nga issue kay Rose, pero kay mukatawa raman siya. O niya ingon ko niya nga langi-langi ra daw po na sa iyang parents ngan hinako. Sa akong paglilo kay Rose, mas nasuod ko sa akong high school best friend ni nga si Rain. Kauban ako na nga teacher si Rain. So, kuyog niya, no? Tingali sa public school teacher, kuyog niya sa ni Rain sa ilahang tulungan. Suod kaayo sad ni sa iyang mama, kay lagi sige kong tambay sa una sa ilaha. O bisan pagani sa iyang papa, sa una nga buhi pa to. Sa akong sige laag balik ilang Rain, akong na-appreciate ang kasimple sa ilang family. Gani sa among sige istorya ni Rain, unya banding-banding, medyo napansin na ako nga nindot man di ay kaban ning maldita ba kay ning maldita, malita ha, kay maayos sad mo comfort. Pero usa ka adlaw, nabati na ako nga naglikay si Rain. Unya ako siyang ginasunod-sunod. Pero nakadawat ko og chat niya nga busy daw siya, unya disturb sad daw ang iyang pagbati. Nakasabot kaayo ko sa iyang buot ipasabot, kay medyo ako sad, hinahinay sad na nga nabati. O sa kaadlaw na malandong ko, kabalo ko sa akong kaugalingon nga gigugma nako si Rose. Pero murag dili ko kasabay sa estado sa ilang pamilya. Unya murag magkinto ko pirmi og na ako sa ilaha. Sa laing bahin, dili sa day lisod higugmaon kini si Rain og ang iyang pamilya. Pero dili ko gusto nga masayop ko sa akong desisyon. Unsa ka akong buhaton? Palihog tambagi ko. Ernie, kung nagtanaw ka din ha, dagang salamat nining sulat, nga imuha nga gipadangat din he. Makarelate ka ni atong mga batan-on, no? Relatable gyud siya. It talks about Ernie, Rose, and Rain. Pastor, do lang. Ikaw sa Pastor. Kapaglaom Mikay, naminaw mi sa imo ang question din nga last. Anya, si Kapaglaom Ronald Pod na nagiskot mi gamay. Ang last bitaw nga pangutana nga unsay akong buhaton. Sa tapan na ngayon lang siya o gamay nga idea kung siya i... Iyang maragibutang niya, Pastor, nga na-feel na po niya nga disturb iyang feelings towards Rain. Kaya di ba, ingon to si Rain, nga di sa daw siya magpa-disturbo, no? Di siya, kaya iyang feelings, shaky na po. Iyang gibutang na rin, disturb daw ang feelings sab ni Rain. Ingon siya, nakasabot ko, kaya pareho, hinahinay po na niya nga nabati. Pero dito, mabalaka ni Ana, ni Ninga Hapon, kaya kanang mga problema na atay mga panelis ka rin din nga bisita. Mga sila, Pastor. Muna nindot kayo. Unahon na to, Ning, unsa may itong himaon, girl o boy atong pa... Laki man ang nagpadala, Pastor. Unahon itong mga taglakinan. Babae atong unang pangutanon siguro, unsa may mayo. Laki, Pastor, kay laki ang nagpadala. Dayon mo, sige, sige. Kinsa may muna tubag ninyong duha karon? Si Sir sa una. Sige, Kapaglaom Dudong, unsa may mo ikatambag ato? Okay, so, mayong hapon sa tanan. Unya, kining pangutana, no? Sa iyang gaduwa-duwa siya. Kung naminaw karon igsoon, ania? Naamantay kinini ang mga senior na to din eh. Na ato ang elder nga to treasurer, Sir Ronald Ramos.
parte ato nga kabahin sa financial ug maulang manggaling to ang rason nga mura og dili kuno siya kasabay, siguro ihatag na to nga bahin kang Sir Ronald. Pero anhita mga igsoon, anhita dapit sa panahon nga nagunahuna siya, adunay pagduha-duha kung kinsa man siguro ipilion kay murag adunay transfer of affection nga nahitabo niini mga igsoon. Ang ako lang ikatambag ni mo, brother, is to pray, no? Ayaw sa pangita og lain nga kinini ang advices, no? Kaya natural mo guna sa mga batan-on karon nga mangita ita una diri sa to mga kabatan-onan sad kay murag maurag yung makasabot. Unya kahuman ayat mo istorya sa Ginoo. Siguro Sister Mikay para sa kuwa, kapag lao Mikay, maayo siguro nga you pray to God kay hinumdumi igsoon nga kung ang Dios walay tao magpabilin gyapon siya nga Dios. Apan kung ang tao walay Dios, walay marihon ta. Di ba? Oh, lindot na nabihon. Okay, maminaw po ta ni kapag laom dyan. Ang sa pag nangyahanggan. Mayang hapon. Dako kay ko ganing hunahuna about na kay I'm still makarelate pa ta kay single pa ta karon. Soon to be married na, Pastor. Anyways, happy na kong maminaw, Pastor. Pero yes, ako lang ika-ingon, saktutong ingon ni Sir nga we should pray because the hardest decision nga atong paghimo gasto kaayo pero kung love nimo ang isa ka tao bisan pag if I will be asked on that siguro kung ako ang makit-an ni Rain ang iya ang characteristic nga ako ang gipangita isip usa ka lalaki then nga sakto gayud si Rain si Rain nga bago nga na change of affection man to. So go on to that. Okay, go on to that. If paminaw nimo nga dili mo magka kining magkabulag or magkasinabot mo. Mora so, po mura na mapasok. As early as kana nga stage wala pa sa nga minyo nakita siya o someone nga mo fit in siyang personality go. It's better to break a relationship than a home. Sa laing bahay sa mga babae, be, kung kamuto si Rose, nga wala mo ko gibuhat, nga mali. Dayon, ibailo ka. Sister Mikay, yes, sir. Nalang ko yung clarification sa case or sa yes, letter. Yes. Kay mura ganina, naisgutan nga si Rain Maldita. Aso to? Ay, frenemy man sila ko, sir. Mura sila og langit-langit. Frenemy. Mura iro, yes, mura ganana. Ilang, okay. Kay high school pa daw sila, sir. Kuyog na sila. So, mura kanya, sila. Another thing akong nakita sa case, mura man pudog, I do not know, og naabay problema si Rose. Rose ba ng pirmero? Si Rose og si Ernie. Kay wala man maghisgot nga na sila problemang duha. Gawa sa isyo ni Ernie ngadto sa iyang family. Yes. Then another, before kumuambak sa sunod nga discussion later on, ang isang i-consider, nahibalo ba kahapod ang family ni Ern ani hinako. So I think po sir sa laing bahay na ako po sa pagbasa nako nakaw nahuna sab ko nga basin po og nahunahunaan di po ni Ernie nga kung si Rose yang dayunan dili lang biya po si Rose ang iyang minyuan pati bi ang lifestyle nga naanda ni Rose kay basin po og kung ingnon niya nga Rose kanang inani pero biya kita kung ma-afford dayon si Rose okay pamero pero pag og ma-minyo na sila ang babae manggod ang tagaan no iguro man bi usually ang among role is tagaan mi flowers, tagaan mi og chocolates, ano ba? Sana so, all. Sana all. Okay, so siguro sa part ni Rose, wala pa kay niya nasabtan ang problem ni Ernie. So mo siguro nga katauan lang niya, iyaha lang langi-langion. Siguro nice pud og naagyud sila mas dalong nga communication og ma ilahag yung maistoryahan labaw na sa part ni Ernie nga dako gyud ang ilahang kuan, ang ilahang problem, no? Kay lima, sa toang Philippine culture, when you marry someone, you actually marry the whole family. So ato na gyud nang i-collectivist magud ang atong value ba nga kanag when you marry someone, kuan gyud murag tibok barangay na ang imuhang minyuan. So kinahanglan pud na siya i-consider pud ni Ernie. So sa ko ang pagsabot sa case is ingon ni Kuano sa ato ang mga si Pastor og ni Sir Ramos wala man sila lain nga problema kana raman yung finances so if they can fix that problem before pa sila magminyo then why not no pero
At the same time, it's sa kuang nga part siguro, nice good ng makaminyo jud ka later on, say, life partner good nga, pareho good mo o pareho mong lifestyle ba? Gitagon og dalo. Kung simple lang pastor, dapat simple. Ana ba kay lisod biya pud kaayo no nga imong lifestyle, and I know some of my friends nga nagminyo, it can be a problem gyud ang lifestyle. No? For example, ang isa ngan ani lang gyud yang ganahan, tapos ang isa murag mo go biyan pa jud sa ang ganahan sa isa. So it can really be a problem. So dapat balansehon lang gyud siguro gyud ni Ernie kung unsa gyud ang tama nga desisyon, pero ang pinakamaayo gyud is mag-istorya sa gidaan sila ni Rose. Basin manggod nga the reason why na transfer of affection, it's because nakita siya kay. So kung nagplan ka nga kanang mangita og murag naapikan ka sa ilahang kanang lifestyle, sa ilahang family, of course tinuod tong giingon sa ato ang isa ka guest niya, atong iminyuan jud ang ato ang whole family, pero later part mag-separate man jud mo, di ba? Muhawa man jud. Then ang ako ang ikatambag lang kanang plastada. So then isa pud dili pud dayon siya mangita og murag na change dayon iyahang affection sa lain nga alam murag kini man akong gipangita nga babayi. So unfair kaayo para kay Sister Rose nga 3 years sila wala pa jud siya. Ano na lang kay Sister Rose, you aim nga happy gyud, happy happy dili lang ikaw pati na gyud ang imong partner. So inana siya. Okay, sakyan nato tong ihisgutan nila ganina. Yes, about kanang about sa situation ni Ernie ba. Ako mako na dunggan sa atong mga batan-on, murag kang Ernie na halos. So, muna nga gusto po may mahibalo o like for example, sa perspective, murag na introhan naman ganina ni ni Sister Ken. Clear muna siya, gusto na ko i-point. Clear muna siya, gusto na ko i-point outside kay na sa story din he, affected na ra ba si Rain? Ingon ni Bea siya dari, though I really appreciate Rain nga katong pagka murag naka-feel na siya og something towards Ernie, nilaylo siya kay I really appreciate her nga wala siya ning give in gani nga mientras dili sa ako makig-appeal kay naa pa siya sa in relationship. So iyang ginapasabot is siguro i-settle sa nimo dito. Yes, diba? Ma'am Joy, gusto na ako kini siya, lain ni siya nga scenario, but na probability or probable pwede siya inani. What if this is just a what if for Ernie, no? Kay kung kini ang nga dalan yang pilion, at least matagaan siya insight unsay posible nga maitabo. Entertain gid pud sila og mga kay nagingon man sila diretso kay nga ni balik na daw siya og tambay-tambay dito nga gina-comfort pud siya ni Rain. Kay best friend biya pud sila. Munay pinagkakuyaw. Munay pinagkakuyaw ka ng comfort-comfort. Dula-dula. Manana, balay-balay. Kuyaw na siya. Kaya hulog na siya sa dilimayo. Pero anyway, mga kapaglaom, siguro, nakapaminaw na mata sa mga comments atong mga kining mga bisita din hing grabe ka-experensyado kayo. Nako'y pangutana ni si Ronald. Kung panalitan, o kini-surprise na ko ni pangutana ni si Ronald. Kung panalitan, yes, ikaw si Ernie. Kung ikaw si Ernie. Ang tinakog si Rain. Kung ikaw si Ernie, nga grabe na ni mo ginastuhay. Unya, si itong bay? Si Rose, moingon lang nga, ay, kung na, joke-joke, pamarag naman. O ikaw, toon sa maimuhang pungbuhaton. Bas, para na ako, o ako si Kuan, basig mo di man ni seryoso sa problema. Problema ba? Umuingon siya nga na si kwarta, wala ko'y problema. Pero umuingon na akong anak nga, mao lagi dad, apiki lagi, pero maglisod makugbalibad, ang problema na ni mo. Pero sir, balik ato pastor, supportahan okay. Ako. If you're Ernie sir, would you go for Rose? Kana say wise choice ka sir. Will you go for Rose or for Rain? Actually, og ako. Ako sa gyung isitol amo ni Rose. Kay first love man ako si Rose. Haton kapag laumikay. Siya si Rain. Ako si Rain. If I will be Rain pastor, exact sa pareho gibuhat niya. Mulaylo sad ko pastor. Irespeto na ako nga naa pa man si Rose. Though disturbed ko nga ganahan man sad ko gana comfort na pud ka Rain. Best friend biya pud nako na sa pasagdan lang lugar pud nako. Di pud nako opugan ang pagbati kay kanang magsigig kuyo kini pong babayi. Na amang di manggid na malikayan, ma-fall manggid pod ta. Ang kuno na nanggid na tong kaluyahon, no mga kababainhan, pero nindot kayang gibuhat ni Rain, nga nidistansya siya pastor, nagpasabot, girespeto niya si Rose, girespeto po nila ang friendship nila ni Ernie. Okay, so guwapo kayo nga mga
Murug og ako si Ernie karon murug matulog na kog malinawon karon nga gabi, di ba? Pero unsa imong ang duha ka Ernie diri? Kamo Ernie, unsa pa inyong mga pamuna-huna? Agree ko ninyo pastor og ni sir nga i-settle sa gyud niya ni si dapat yes. I-settle, dapat yes. I-settle. Yes, i-clarify oh, nato si Rose dili siya ang gastador. It's Parents. However, sir Ronald, I believe nga kung ang parents naanad nga ang iyang anak, ibanding-banding, ilaag din ni, kaon mo sa gawas, permi, I believe mas hindi ligastado si Rose, iyahang need nga, muna man niya akong nadakan, muna man niya komportable nga kinabuhi. So siguro kung here's somebody, siguro I believe personally kung nahigugmagit po si Rose, kailangan po siya mag-compromise sa iyang comfort zone. Yeah. Pero napagoy sa santang naminaw ko niya, depende naman sa pagdala ni Ernie. Pilmiro siguro niya nga pag treat sa family, bungga siya. So sulayan po niya o higpitan po niya nga dili kay siya mubunga. Sa una palit siya o glitson, karon palitan na niya o ginamos. O simple right. Lang. Actually, sa una palit siya apple, karon palitan na lang niya o iba. O dili ba santol? Something nga. Naunsa naman si Ernie, naka ni kasuko na to. Basin ni actually, Pastor, masabdan dyan na sa family ni Rose. Yes. Kung especially kung maminyo na sila. Ang akong point niya nga, katong unang pag-treat niya, iyang sulayan o lahi na po nga way sa iyang pag-treat. Kung unsa po mo, pakita nga wala na yun. O mahimo. Wala na ang manggigapon, no? Bisa wala na ang manggigapon. So, ugmahi mo paminawa, no? Isip mo iyahang partner ko paminawa ang iyahang suliran. Kay basin og mapadulong ta sa UTI ani. Umibig tapos iniwan, no? Mo na nga pamatiag yon. Unya, I'm sure kay kami lisod kayo Sister Mikay o kapag lao Mikay nga kami lalaki mo ingon sa pamilya nga. Wa na gyud ni. Unsa man pud mo sige pud mo gasto lain po, di ba? Murag lain po. So, murag mas maayo nga sa side ni Rose mamati siya. Unya siya ang mo-relate nga to si pamilya kay iyang pamilya mas makasabot man kay ila man nga bata, no? So mahimo nga adunay balanna unya ilang relasyon gumikan sa ila nga kading pagtuo nga naa lang gyud kwarta, sige lang gyud luling hayaw sa kinabuhi. Unya wala nila huna-huna nga naa na pud sa kapitos diay ang lalaki. So I really appreciate the also the kanibang decision of Ray, no? Nga iya pod nga kinini ang gilaylo yung feeling, no? I really appreciate nga iyahang gipalayo nga murag mahimo na siyang third party, no? Third party sa maong relasyon. Yes. So maayo nga maminaw yun og nice gyud sa akong gibalanse ang inyong mga discussion na mati rabi ko. Importante gyud ang communication, clear communication. So mas prangka, mas disente. Yes, and no, before nato, mo pangumuntas, kumusta ako mga kapaglaom sa inyo ng mga idea. Now, ako, surprise, aning Pastor Dulang po nung ni Sir Ronald. Surprise questions, ani. No, Pastor Dulang, ingon mangod siya din nga, silang panag-uban ni Rose, wala sila yung problema. No, just last year, tungkol sa iyang kasuod na sa pamilya, muna ito nga naka-fish siya nga, murag di na siya katigom, kay mo diman, labi na silang laag-laag. Now, Sir, Sir Ronald, Pastor Dulang, ask, ginikanan, unsa may pros and cons, unsa may mas maayo, mas suod gyud kay ka sa family nga murag wala na gyud barriers, wala na ulaw-ulaw, or kanang magbutang sad ka og gamay lang nga limit para naapoy respect ba nga lahi ba dili pa bigyan siya part gyud sa among panimalay. So ingon ana Sir Ronald, Pastor Dulang. Stand ni mi sa... As parents, Pastor. Parents ni Rose. Yes. Kanang, usa ba, mas maayo ba as ginikanan, tambagan ba niyo yung mga anak ng suuron, kaayo ang uganganon kibali, or mas maayo nga mabutang gamayng barriers para ingon ang respeto magpabili? Ingon nga, amahan, tanaw na to nga, depende sa family background. Kaya doon na may family background nga ang iyahang uyab siyang anak suod dadaan. So, depende bita sa sitwasyon. Pero most of the time, para sa ako, you have to put a boundary, limitation. At least nga, dili na may open kay, if you open all the way, daghan kaayo ng mga factor tendency diha nga ang risk dako kaayo siya. So, to put that risk nga malimitahan gamay, kay ang temptation, grabe ang temptation. Bisag asa, no? Grabe gid ang temptation. So, to prevent sa mga temptation nga maabot, doon nag barrier, doon nag-i-barrier, say gamay nga babag nga, at least nga, mukinto po ng imuhang, kung nga, mo respeto po sa tanan nga, kay Pilipino, ta, we are conservative. So, kana nga idea, para sa ako, in my opinion, in my family, we will put kanang barriers para sa relationship to prevent sa mga risk nga maabot sa mga Sir Ronald. As a parent ni Rose,
Or just a parent lang? Just a parent. Ah, just a parent. Importante gyud bitaw nga masuod nato mga kapaglaom ang ato nga kana usa ugangan nun or yeah mahimong in-laws later on, kay it's also very important nga ma ingon ta nga ma-develop pud ang ato nga relationship, kay eventually sa giingon ka ganina ang Filipino culture na anagina nga buy one take five. Buy one take five, pero depende pud sa kining pag matuto within the family. Kay lahi-lahi man gyud. Like for example, in the case ni Rose, demand nisugod na og demand. At the same time, nakalimot sila og unsa ra tama or og asa ra sila taman. And then it's up to the Ernie nga i-establish niya ang boundary. Kay pugmuyon pud siya nga di na ko na kaya oy. So siguro ang pagbalibad naara pud sa style or approach sa pagbalibad. Di pud ang balibad nga mura man pud mo og milyonaryo nga ako na lang inyong kuan. Ipabilin gyapon ang respeto sa pagbalibad og kuan pa abilidad ra man guna. It's the way you approach things, it's the way you explain to them nga dire ra gyud kataman. No, dire gyud ka otherwise maapektahan na gyud later on ang inyong relationship later on as a couple. Yes, no, mga kapaglaom, Ernie, kung nagtanaw ka din na, no, basi ni comment ni siya, atong pangumustahon ng atong mga kapaglaom sa dili pa nato ni mo settle down gyud mi kung unsa gyud ang among take individually ani mga kapaglaom. Atong lilion ang atong viewers update alang sa pagpangumusta. 1.5k viewers sa ato ang Facebook, nakitay 500 sa ato ang YouTube channel, and sa South na niabot kita o nikabat kita og 380 live viewers sa ato ang YouTube channel. Once again, thank you so much mga kapaglaom sa inyong pakigkauban nganhi kanamo gani na ay mga uban dinhi nga mga kapaglaom. We have Veg or Vay Claire Billiones Isto, good morning, good afternoon, happy Sabbath day everyone watching from Kuwait. Hello sa ato mga OFWs from KSA USA, and also sa tanan nato nga mga kababayan all around the globe, maayong hapon and happy Sabbath. And also ma Marcy Baba from Libertad Church, happy Sabbath. And also, we have sa iyang kaluyahon. Oy, naapod siya lang strategy. And hello sa itong mga kaigsuonan din sa Gintulan Church, sa amot tanan nga mga brothers and sisters din ha, to Kapaglam Irish, Haganas, Inganyo. Pa-shout out from Imelda Zamboanga, Cebu guy. God bless mga Kapaglam. Yes, Kapaglam Irish, happy, happy watching. And also, she only David, nagayon siya, depends sa family and relative ties. Kung strong na maujud na marry the whole bloodline, pero kung dili, dali ra na. Dali ra daw kapaglaom. And also from Kapaglaom Irish, dapat balansiyon usa nila ang taman, pero mo go beyond the marriage. Okay, na siya'y mga grabe atong discussion din hi. And she only David, pero kung gaaway mo, yes, ngita na lang lain, lisod na kung maminyo na mo, pero kung involve ang Ginoo sa inyo duha, tapos i-stop na ng away with commitment, maliwanag ang bukas sa inyong relasyon. Oy, naman siya yung mga thoughts. And coming from again, she only David, na Ernie, ayaw na lang kung ikaw lang ge-effort para kay Rain. Oy, naman siya yung mga suggestions kapaglaom ni Kapaglaom Ernie. And usab dinhi, ato to sa uban, yes Kapaglaom Sandra. Yes, naa dinhi no, kay Kapaglaom Mike Clinton Ukab. Dapat gyud settle sa isa ay haang uban, dili kay hagas lang og ambak nga wala pay closure. Dili na pa siya next comment. Irish Haganas Inganya, sana all UTI jud. UTI good. And all she only David, onya Ernie, na anak kay balay para sa imong gusto na babae. O nanay nang utana din hi Kapaglaom Ernie, ready na ba ka no sa imong balay para daw sa imong loved one? And sumpayan niya, yes, din Kapaglaom no, lami ra na Ernie kung uyab-uyab pa. Pag naminyo na mo ay ambot sa kanding na ay bangs. Diba, di na masabot ang mga pagbati. And yes, daghan yud kayo din hi. Naastang paita magrenta og makipuyo uban ang ginikanan from She, yes, Only David. Daghan yud kayo. Napay di-reply po si Mike Clinton Ukab. Yes. Dili man balay una kay si Eva og si Adan, wala man to'y balay sa kaniad to.
Yes, and she only David nindo jud bro kung naa kay imo house and lot. Oy grabe naman ni ang lag discussion from for future naman ni for ilahan na gid nga settlement. Anyways, naa dinhi naga ingon sa ato ang kapaglaom Krista Flores, Rikina Tima Nono. Determination and securing a job first before getting married can be a good start upon entering into a married life. Sa marriage. Yes. Thank you so much mga kapaglaom. Salamat sa inyong pagkikauban sa ato ang mga technical team, sa ato tanan ng mga kaigsuunan, ato tanan ng mga administrators, Pastor Arnold Zumbilon and Ma'am Glory Lynn, Pastor Vilmar Mandalupa and with Ma'am Esilene. At ibibing good afternoon rather sa ato mga team guys din ang naglantaw. Thank you so much. And Sir Ronald Hayes of Ramos ganakaroon sa main set with Ma'am Kay and Chuchu. And labi na sa ato ang mga kapaglamang inyong mainiton sad nga pagsuporta, labi na sa mga kapaglamang din ang mo-reply yun nga unahon sa yun mangitag balay. Nakakitong na yung mga balay daw. Then napuisa ni comment Pastor Dulang Sir Ronald ng mga guests nga sa pagsabot mga kapaglam. Now, balik ta mga kapaglam sa ato adini nga Rose, Ernie, and Rain nung nga sugilanon sa di may manamit mga kapaglam. Ato pangayuan ni ato ang mga kuyog din unsa gyud ilang katapusan nga take ani nga sugilanon, ani nga sa suliran, ani nga SWAT nga gipadala dinhi ni kapaglam Ernie. Unahon nato tingali. Na kapaglam Mika before ana nami mga discussion ni Sir Ronald kaganina na may solusyon nga nindot kayo. Gwapo kayo. O kung sa to Sir Ronald kung love ni man pud receiver. Mo na nga ganahan kayo ang family ni Rose. Okay, give it. Kay na-appreciate nila ang concept sa receiver. Okay. Sa receiver. So, lami, raba ko no kay kanon kanang marang ihatag sa imo, ha? Lami kay kanon na. Pero ikaw magpalit, pagkalaina, kaunon ba sa kay ikaw magpalit? Dagag makaon. Pero ingon ang doktor, ana, ang sakit ni mo, ana, ang imuhang tiyan na nipis, ang imong nawong baga. Walay daghan nga kanabitong mamahimo nga hinungdan nga inyong relasyon noon mawala. So, kung ako si Ernie, kung ako ikaw karon, I will adjust first ako ang tagaan o another way kung unsa akong treatment sa imong sa iyang pamilya. Then kung dili gyud ta magasinabot ni Rose kay inana gyud, then I would go to other kuan. I will find another. Lisod na kung gapadayo ni nga sigir ta nga gahatag o mahimo pong spoil ang ato nga partner. So, ang akong ika-advise, you need to take a minute kamunduhan ni Rose. Istoryahan ninyo ang mga problema and ask God, no, to be the center. Sintro yun ang Ginoo kay siya maghatag og solusyon ini. If dili yun kamo, God will really intervene. So, pray and put God as a center. Ako number one good is communication. So, nindot jud nga may istoryahanay sila in a deeper level. Kay sila mang good pod ang magproblemaan ni later on, no? So mayo gani nga karon nga dili pa sila minyo, ila na ning natakel. Kay lisod na jud kaayo nga minyo na sila, wala lisod na jud kaayo, no? So on the part pod kay Rose, if naminaw siya, nga kinahanglan nindot jud og maguban ang inyohang magayo nga ato ang response nga nakuha sa ato nga mga kapaglaom, no, nga daghan gyud ay ang mutabang ang buhatag in line ni ini nga topiko sa ato ang sitwasyon kay Ernie o kay Rose o kay Rain ini nga kapuno, no? Kaigsuonan din ha amo mong nakita, no, nga nagpartisipar gyud sila sa AY program sa lain nato nga mga churches. If open ang ilang camera, pwede pa po nato kahit sila maliili at sa nang pangumusta dini ang MVAC. Oy, naka-snack na sa Telanet at Telanet. Mayong hapon din sa Miklaom Sir Ronald. Choose prayerfully, choose wisely. Miklaom Sir Ronald. Choose prayerfully, choose wisely. Ay, pinamubo ba? Sir Pastor Dulang. Wala nang ko'y tingog. Anyway, alang sa kuha mga kapaglaom, iwirig yun mo sa pinakadabes. O niya, ampo ka sila ha, then they will love you, then go ahead. No? Muna nga, ampo yun, kaya wala na rabag yun, uli ay, once nga maminyo na kita. So, sa diha nga mo, decide na yun ka, mauna yun na ang imong sawan nga ni, nabala ka ko sa akong tapad din he. Kay hapit para, ambot, pila lang kabulan sir, kamaminyo sir? Ha? Isa na lang kabulan. Nanimaho ng lamas. Nanimabantog na kay murag gigutom na ko permian eh. So mga kapaglaom, ampo lang gid sa Ginoo, then ask God for guidance nga ang imong mga desisyon mahimong kalipay alang kanimo
you read books, basaha ang ilab yung books, basaha tanan, naadiha ang mga guide para sa imo pagpili alang sa imo. Gems, sa tanan nato nga mga Hope Channel crew all throughout South Philippine Union Conference. O dinhi sa ato ang buhatan sa Zamboanga Peninsula Mission. Salamat kay mga kapaglaom sa inyong pagpakigkauban sa ato din ang mga kaigalaan, mga kaigsunan, district leaders, ikaw ang imong pamilya, labi na sa mga star senders nga nagapadala sa ilang mga stars nini nga kapam Jeffil. Sa tanan nga mga kapaglaom, di man nako mo may sa isa kapaglaom Tatay Jovi. Sana nato nga mga kapaglaom, salamat og dalay ko ng Ginoo ni ini nga kapunan. Ato yung duwan mga kapaglaom nga sa paghatag man o pagdawat, ato ang hinunoon og ato hunahunaon nga kung kana makahimaya sa Ginoo, ato nang ipadayon apan kung dili na, ato sa nangyampo sa Ginoo kung unsay maayon natong pag-abotan. Salamat mga kapaglaom, kita-kita at sunod nga. Padoog ang It's Time to Pray mga kapaglaom, alas na ng mga prayer requests, Lunes o Miyerkules, alas 6 nga to sa alas 7 ang taknas kagabiyon. Salamat mga kapaglaom, salamat sa paghigugma, salamat sa makunay nga pag-ampo o pagpakigauban ni ining kapunan. Kita-kita ta mga kapaglaom, sunod nga ngayon, dinilamang sa programa sa mga kabatanunan. Thank you.